Si Kristo, ang buhing pan sa kinabuhi, ang Eucharistia. Ang sakramentong kalawaton. Ang Eucharistia usab mao ang sakramento sa gugma, timaan sa panaghiusa, talikala sa pagmahal, usa ka bangkiti sa Pasko. Tinukod ni Kristo sa katapusang panihapon, ang Eucharistia gila sa unang katalimbanong Kristohanon nga pagpika sa pan. Busa ang basahon sa mga buhat, naghulagway sa kinabuhi sa unang Kristohanong katalingban. Sila nagmatngon sa mga tugon sa mga apostol o sa kinabuhing inigsoon sa pagpika sa pan o sa pag-ampo. Buhat Kapitulo 2, versikulo 42. Kini nagpasabot nga sila nangaon sa balaan, pinikas nga pan nga mao si Kristo, nadani sa pakighiusa kaniya og sa usag-usa aron maumol ang usa ka lawas uban kaniya. Busa si San Pablo misulat, dili ba ang kupa sa panalangin nga atong gipanalanginan pag-ambit sa dugo ni Kristo? Dili ba ang pan nga atong gipikas-pikas nag-ambit sa lawas ni Kristo? Kay ang pan usara kita, bisag daghan usara ka lawas, tungod kay kita nag-ambitay og usara ka pan. 1 Corinto Kapitulo 10, versikulo 16. Ang unang hikay sa Eucharistia nga gihimo sa katapusang panihapon, tataw kaayo nga usa ka pangaon. Apan kining pakigsalo-salo, gihimo ni Kristo sa tibok niyang kinabuhing publiko. Gani gihilasan ang mga eskriba og mga parisyo sa iyang pakigsalo-salo sa mga makasasala og mga maniningil sa buhis. Usag gani kanila mao si Mateo, kinsa gitawag niya sa pagkaapostol. Mateo Kapitulo 9, versikulo 10 hangtod 13. Ang usa pa mao si Zacchaeus, nga mikatkat sa kahoy aron makakita kang Kristo, kinsa misangpit kaniya aron makigsalo siya uban kaniya didto sa iyang balay. Lucas Kapitulo 19, versikulo 5. Bisan gani usa ka parisiyo, si Simon, nagdapit kang Jesus sa pagkaon uban kaniya. Din gipahimusla ni Jesus ang higayon sa pagpakita sa dakong pagtuo sa usa ka babaeng makasasala nga wala dapita sa kakulang sa pagtagad sa parisiyo. Lucas Kapitulo 7, versikulo 36 hangtod 50. Human siyang pagkabanhaw, si Jesus mipika sa pan uban sa duha ka tinun-an nga nagpadulong sa Emmaus. Lucas Kapitulo 24, versikulo 30 hangtod 31. Og sa pito ka apostol didto sa lapihan sa Tiberias. Juan Kapitulo 21, versikulo 12. Nining tanang pangaon, si Kristo nagluwas ni adtong nagbukas sa ilang makasing-kasing sa may gugmaong pakikiusa uban kaniya. Si Kristo mitukod sa Eucharistia aron pagtimaan og sa ingon mamunga ang panaghiusa diha sa simbahan. Bisan gani diha sa atong mga parokya, ang pagsaulog sa katapusang panihapon mao ang labing malampusong paagi sa paglambigit sa tibok lawas nga mausa. Sanglit mao kini ang labing tin-aw nga ilhanan niya ng gugma og panaghiusa sa lawas nga mistiko. Gawas nini walay kaluwasan, kay diha sa niusang pagsaulog sa Eucharistia ang mga magtutuo madani ngadto sa batubalaning gugma ni Kristo aron mahiusa ang kasing-kasing diha sa gugma og mahubad sa buhat ang ilang gipadayag sa pagtuo. Sanglit ang mga Pinoy makisandurot kanunay makiguban og mahigugma og salusalo kining kinaiyahang hulagway sa Eucharistia isip inigsuong pangaon uban sa Ginoo madanihon gayud kaayo alang kanila. Diha sa atong panagsalo, dili lamang gitubag nato ang kagutom sa lawas, mahinungdanon usab ang atong kagutom sa pagsinabtanay sa gugma o panag-uban. Ang panagsalo naglangkob og tulo ka kinahanglanon, pakig-uban, kokabildo o panag-ambitay sa pagkaon og ilimnon. Una, sa mga diha sa pangaon sa banay o sa mga taong gibugko sa susamag katuyuan, ang Eucharistia nagiusa sa mga Katoliko, binugko sa ilang bunyag sa ilang susamang pagtuo kang Hesukristo, ilang manunobos, og sa paglaom nga magkahugot pa ang ilang pakighiusa kang Kristo og sa usag-usa. Ikaduha, ang kokabildo naghatag sa pangaon og usa ka bulok sa tawhanong kalihukan.
Ang tibok Eucharistia mao'y kukabildo tali sa Dios og sa mamagtotoo. Pananglit ang Dios nakigsulti pinaagi sa pagbasa sa kasulatan, liturhiya sa pulong og ang mga magtotoo motubag sa ilang pagpadayag sa pagtuo, krido og sa pagampo sa katawhan. Sa katapusan, ang pangaon nagkinahanglag pangandam sa pagkaon og ilimnon. Pagdalit ni ini sa mga nanambong o sa panag-uban sa pagkaon og inom. Sa ingon usab ni ini, diha sa liturhiya sa Eucharistia, ana ay pagpangandam sa mga halad, pagsangpit sa Espiritu Santo og ang pagkonsagrar sa pari, ginamit ang mga pulong ni Kristo. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, iula kini alang kaninyo og alang sa tanan, aron ang sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Human sa Eucharistic prayer, ama magtutuo mo kalawat aron may usa kang Kristo sa usagusa. Ang lintunganay nining Eucharistikanhong pangaon nagsandig diha sa sulimning saad ni Kristo. Ako mao ang buhing pan nga nanaog gikan sa langit. Ang mukhaon nining pan mabuhi sa hangtod. Ang pan nga kong ihatag mao ang ako unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Kinsa ang mukhaon sa kong unod og minom sa akong dugo, may kinabuhing dayon, og banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod kalan-on gayud, ug ang akong dugo ilimnon gayud. Ang tao nga mukhaon sa akong unod og minom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako og ako kaniya. Ang mukhaon kanako makabaton og kinabuhi tungod kanako. Juan Kapitulo 6, versikulo 51, versikulo 54 hangtod 57. Busa diha sa Eucharistikanhong pangaon, pinagi sa timaan sa lawas nung pangaon, si Kristo nahimong pan sa atong kinabuhing espirituhanon, nga nahimsog sa atong pagtuo, paglaom og paghigugma. Ang Eucharistia nagtubag sa kagutom nga anaa sa kahiladman sa atong kinabuhing personal og katilingbanon. Sulod sa kahiladman sa atong pagkatao, kita gigutom sa gugma og paglaom, pagsabot, tumong sa kinabuhi og kaangayan og kalinaw. Isip nga binuhat sa dagway sa Dios nga mao ang gugma, gutom kita nga dawaton og higugmaon. Diha sa Eucharistia, si Kristo mo anhi sa matag usa kanato, dala ang iyang tumang pagdawat kanato og paghatag siyang kaugalingon diha sa gugma. Si Kristo kinsa nahigugma kanato og mitugyan siyang kaugalingon ngari kanako. Galatia Kapitulo 2, versikulo 20. Nagtawag sa matag usa kanato ngadto sa labing suod nga pakighiusa kaniya. Naglig-on sa tong lawom nga pagsalig og personal nga pagdawat sa kaugalingon. Gutom kita nga hisabtan, ilabi na sa atong nga minahal sa kinabuhi. Ang himpit nga pagsabot, makaplagan lamang diha kang Hesukristo, kaysa lamang ang hingpit nga nasayad kanato. Diha sa Eucharistia, si Jesus labaw kaduol o kasuod kanato, kay kita mismo sa atong kaugalingon. Gawas pa sa atong kasinatian diha sa Eucharistia, nga kita nahisabtan. Mahagit usab kita sa pagsabot sa uban, latas sa atong mga kakulangan o tawhanong mga panglantaw. Sa ingon, ang Kristohanong katilingban, madasig sa pagsaulog sa Eucharistia, aron matubag ang mga tawhanong pangandoy o pagsinabtanay sa mga sakop. Alang sa atong lawom nga kagutom, sa tinaw nga tumong sa kinabuhi, ang Eucharistia, nagtanyag kanato kang Kristo, diha siyang makaluwas nga misyon sa pagdala kanato ngadto siyang amahan, o sa pagpadala sa Espiritu Santo aron mabag-o ang atong makasing-kasing og salabutan. Ang Eucharistia di ay nagdapit kanato sa pagbag-o sa atong kakuhan sa pag-ambit sa kang Kristong makaluwas nga misyon, pinagi sa pagpalambo, kutob sa atong mahimo sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Dugang pa, ang Eucharistia naghatag hulugan og bilis sa tanan natong mga buhat, mga kasakit o pag-antos, kay gihalad man nato kini uban sa halad ni Kristo, sangdit lagi kita, mga sakop man siyang lawas. Busa si San Pablo, misulat,
nakakita akog kalipay diha sa makasakit nga akong giantos alang kanimo. Diha sa akong unod, gihulipan ko ang nagkulang sa makasakit ni Kristo alang siyang lawas ang simbahan. Kulusa Kapitulo 1, versikulo 24. Sa katapusan, aging pagtubag sa kagutom sa kaangayan o panagdait, ang Eucharistia mao ang sakramento sa malukupong gugma sa Dios. Walay gipinig diha libot sa talad sa Ginoo. Si Kristo nagpakamatay og nabanhaw alang sa tanan. Sa walay pagpinig, sa pagpaambit sa pan sa kinabuhi, gilambigit ang matag usa nga may kalawat ngadto sa mahan. Bisan gani sunod sa panig-ingnan ni Kristo sa gugma nga naglabi alang sa mga kabus. Daghang mga Pilipinong Katoliko nakaamgo na karon sa panaglambigi tali sa misa og sa katalimbanong kaangayan. Ang pisipito mipahimug at pag-ayo sa simbahan nga simbahan sa mga kabus. Nagdapit sa Pilipinong Katoliko ngadto sa usa ka panukarang pagkausab, pinasikan sa pag-umol og usa ka tanlag nga makitaw, social conscience, linamdagan sa espirituhanong panglantaw sa pag-usab sa katilingban, nga mopalambo sa katalimbanong kaangayan og panagdait, pinaagi sa dili dugoong pakigbisog. Diha sa gambalay sa misa atong ipunting karon ang mga elemento sa panghaon nga mao ang pag-andam, pagdalit ug pag-ambitay sa pagkaon ug ilimnon. Kining maong mga elemento sa Eucharistia gihulad sa upat ka sulimning lakang nga gibuhat ni Kristo didto sa katapusang panihapon. Mikuha siya pangandam, gipanalanginan niya Eucharistikanhong pag-ampo, gipikas, pagpikas sa pan ug gihatag kalawat ngadto sa iyang mga tinun-an. Mateo Kapitulo 14, versikulo 22. Sinunod si Kristo sa katapusang panihapon, ang pan ug bino mao ang pagkaon ug limnon sa Eucharistia. Sa pagpangandam sa mga gasa, nagpasalamat kita sa Dios sa tanang kabuhatan gikan kang kinsang kaayo, nakabaton kita ni ining pan ug bino nga ihalad, nga abot sa yuta ug ginama sa kamot sa tao. Ang pan ug ang bino di ay naglarawan sa panag-usa sa buhat sa Dios og sa atua diha sa tanan nga atong gibuhat. Sa daang kasabutan, ang pan ug bino gihalad nga sakripisyo isip unang bunga sa yuta aron pag-ila sa Dios nga magbubuhat sa tanan. Ang pan isip sungkod sa kinabuhing tawhanon giila sa mga Hudiyo nga larawan sa tura, ang balaod sa Dios nga nag-umol sa ilang kinabuhi sa kasabutan. Si Kristo ang kaalam sa Dios nga nagpakatao, milatas labaw sa balaod nga gihatag ngadto ni Moses og mihalad siyang kaugalingon nga mao ang pan gikan sa langit. Juan Kapitulo 6, versikulo 25 hangtod 34. Ang pan nga way patubo nga gigamit sa misa nagsunod sa pagkaon nga gihikay sa mga Hudiyo atol sa pagsaylo panahon sa Exodus, kay nagdali sila pagbiya sa Ehipto. Ang yuta sa kaulipnan ngadto sa kagawasan, ang Exodus nagapahinumdom sa mana sa kamingawan sama sa mga Israelita sa ilang Exodus. Ang simbahan may usa ka katawhan nga nagpanaw padulong ngadto sa gisaad nga gingharian sa langit. Ang pan nga way patubo larawan usab sa kaputli o kabag-o. Si San Pablo misulat ngadto sa mga taga-Korinto, izalikway anda ang patubo aron mahimo kamong labas nga masa, daw pan nga way patubo, sanglit si Kristo ang atong pagsaylo di sakripisyo. Sa ulogon nato ang pangilin dili sa daang patubo nga baklag og dautan, kundi sa pan nga way patubo sa kamatinud-anon og sa kamaturan. 1 Corinto Kapitulo 3, versikulo 7 hangtod 8. Ang bino giisip kaniadto sa daang kasabutan nga makalipay sa kasing-kasing sa tao. Salmo Kapitulo 104, versikulo 15. O glamiton sa pagtambal. Apan sa lapad pang kahulugan, ang bino naghulagway sa Israel, isip parasan nga gitanom ni Yahweh aron mamungag piniling mga ubas. Isaya Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod 7. Sa katapusang panihapon, si Kristo mibutyag nga si mao ang tinuod nga parasan. 1 Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod 8. Kan sambunga,
maisip nga bino sa Espiritu nga ihatag sa Pentecostes. Sa katapusang panihapon, si Kristo mibuak sa naandang kahilom bahin sa pangaon sa Pasko, sa diha nga iyang gitug-an nga ang pan og bino mao ang iyang lawas og dugo. Sa Hebreo, nagkahulugan og tibok persona. Diha sa Eucharistia di ay si Jesus ana sa iyang bug-os personal nga pagkamao og sa ingon gitugyan alang kanato, giula alang kanato. Si mao ang Jesus nga gisakripisyo alang kanato, matinahuron hangtod sa kamatayon bisan sa krus. Pilipos Kapitulo 2 versikulo 8, o gibanhaw sa mga minatay. Inigkalawat nato sa Eucharistia di ay pinaagi sa pan og bino nga gikonsagrahan, atong gikalawat ang bug-os nga buhing Ginoo. Sa bayhon sa matimaang sakramental, misulod kita diha sa labing suod nga paghiusa uban sa nabanhaw nga manunubos. Og sa atong pakigiusa kaniya, diha nining presensya sakramental, kita sa tinuray, nagmantala nga si Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios. Pilipos Kapitulo 2 versikulo 11. Diha sa tibok kasabutan sa pakiglambigit, dinasinati nato ang pagpuyo sa Espiritu Santo. Ang tradisyong Katoliko nagtudlo nga ang mga bunga sa pagkaon og ilimnon nga ihatag sa lawas, ang pagpabiling labas, pagtubo, pagbag-o og pagtagamtam, ihatag usab sa Eucharistia alang sa kinabuhi sa kalag. Ang unang bunga sa mayong pagkalawat mao ang pakighiusa kang Kristo. Kinsa ang mukhaon sa kong unod og minom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako og ako kaniya. 1 Kapitulo 6 versikulo 36. Kining pagkalawat kang Kristo nagdala kanato og tinuod nga kinabuhi. Sama nga amahan nga mao'y kinabuhi, nagpadala kanako og ako may kinabuhi tungod sa amahan. Mausab ang tao nga mukhaon kanako, makabatog kinabuhi tungod kanako. Lahi sa inyong mga katigulangan nga nangaon apan nga matay gihapon, ang tao nga mukhaon nining pan mabuhi sa hangtod. 1 Kapitulo 6 versikulo 57. Ang ikaduhang bunga sa santos nga pagkalawat mao ang pag-iwas kanato gikan sa sala. Sanglit gikalawat nato si Kristo kansan dugo, giula tungod sa daghan alang sa kapasayloan sa sala. Mateo Kapitulo 26 versikulo 28. Kining pakigiusa sa nabanhaw nga Kristo naghatag kinabuhi pinaagi sa Espiritu Santo. Nagpalawom sa kinabuhi sa grasya nga gisugdan sa bunyag. Sama nga ang pagkaon sa lawas makahatag kabaskog, mausab ang Eucharistia, mao ang tambal nga nag-ayo sa atong inadlawng kalapasan og nag-iwas kanato gikan sa salang mortal. Naglig-on sa atong kinabuhi sa mahigugmaong pag-alagad nga naluyas sa atong mga pagpasagad, pagkamaaku-akuhon og sa atong mga sala. Ang pisipito, yanong namulo nga ang Eucharistia mao ang tinubdan sa pagbag-o og sentro sa katalingban. Ang pag-uliay o pakig-uli may usa kada kong bunga sa Eucharistia isip sakramento sa gugma. Timaan sa panagiusa, talikala sa pagmahal. Samtang wala kini maghulip sa sakramento sa pakigiuli, ang Eucharistia mo'y labing dako, ordinaryong pakighiuli diha sa simbahan. Kini nagbugkos kanato libot sa talad sa Ginoo, nag-inambitay sa pagkaon o ilimnon sa balaang bangkiti nga gihikay ni Kristo mesmo. Sa ingon ang Eucharistia, nag-aga kanato sa makugihong gugma alang sa sikataw, sanglit si Kristo, naghalad siyang kaugalingon nga way pagpinig sa matag usa. Kini nagpadayag sa bili sa matag persona, sa atong igsoong lalaki ug babay diha sa mga mata sa Dios. Nagpatubo kini kanato diha sa pag-ila og dignidad sa matag usa ka persona, og nahimong labing dakong katarungan sa atong pakiglambigit sa isig katao. Diha sa balaang talad ang tanan panaglain sa kaliwatan ug bulok sa kahimtang mawagtang. Ang Eucharistia mahimong dakong kahimanan sa panagsandurotay sa usag-usa, pagtukod og mas maayong relasyon tali kanila nga mosampot sa pag-ilhanay sa katungod o katungdanan sa matag usa. Sa pagdani sa mga nangalawat ngadto sa suod nga pakigiusa kang Kristo og sa paghiuli kanila sa usag-usa, ang Eucharistia
nagmugna sa katukuran sa simbahan. Si San Agustin mitambag, kung kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang iyang mga sakop, nan ang Eucharistia mao ang sakramento nga gibutang sa talad sa Ginoo. Nabati ninyo ang pulong lawas ni Kristo. O kamo mitubag, Amen. Busa pagpasakop ni Kristo aron ang inyong amin tinuod gayud. Apan tinuod usab nga ang Eucharistia mahimo lamang og gisaulog sulod sa lawas ni Kristo. Ang simbahan kansa mga sakop nagpadayag kang Kristo nga ilang Ginoo. Walay Eucharistia din walay simbahan. Busa magampo kita og maningkamot nga ang tanang mga Kristiyano magkahiusa diha sa simbahang Katoliko, din ang bug-os nga kamatuoran sa Eucharistia gisaulog o gihipos. Ang Eucharistia mao'y kanunay nag-agda sa paghunong na sa pagsumpaki sa mga Kristohanong mga simbahan, sa pagkabahin-bahin nga supak sa iyang kinaiya o nagkawang lamang sa panag-ambitay sa talad sa Ginoo. Gawas nga sakramento sa sakripisyo ni Kristo o bangkiti sa Pasko nga gipanag-ambitan, ang Eucharistia mosab ang sakramento sa presensya ni Kristo. Ang presensya ni Kristo diha sa Eucharistia makita diha sa simbahan sa daghang paagi. Si Pablo VI midugang sa pagtulunan sa Vaticano II sa pagpahayag nga si Kristo anaa sa simbahan. Siyang pag-ampo, sanglit si Kristo nag-ampo alang kanato o uban kanato. Sa iyang mga buhat sa kaluoy, Mateo Kapitulo 25, versikulo 40. Siyang panaw sa pakigbisog ngadto sa kinabuhing dayon. Siyang pagwali sa pulong sa Dios sa ngalan ni Kristo, sa gahom ni Kristo o sa pag-abag ni Kristo. Sa iyang pagdumala sa katawhan sa Dios uban sa gahom ni Kristo, ilabi na sa iyang paghalad sa Eucharistia. Diha sa kasulugan sa Eucharistia, si Kristo ana diha sa nanagtigom sa iyang ngalan, diha sa ministro nga nangulo, diha sa nagbasa sa santos nga kasulatan og labaw sa tanan, diha sa bayhon sa pan og bino nga gikonsagrahan. Ang presensya ni Kristo diha sa gikonsagrahan nga pan og bino gitawag tinuod, dili pagsalikway sa ubang presensya, kundi pagpahimug-at sa hingpit nga kapuno siyang presensya. Usa ka presensya din si Kristo ang Dios og ang tawong matuod ana gayud sa iyang tibuok og bug-os nga pagkaanaa. Sa atong matag-adlawng kasinatian, ang presensya naghulugan usahay sa mga butang nga atong makita sa duol, sama sa mga siya, lamisa, sulod sa sala, sa mga tao nga nagpunsisok sa sakyanan. Usahay ang personal nga presensya naghulugan sa mga tao nga sud sa atong panumduman, sa atong gugma o pagbati. Kini atong masinati, ilabi na diha sa atong paghibaw-anay sa usag-usa, pinaagi sa communication, kung kahimanan sa pagpahibalo. Diha sa Eucharistia, si Kristo nga nabanhaw, anaa uban kanato. Dili sama sa mga butang nga atong makita o hibaw-an, kung dili pinaagi sa bayhon, kung kahimanan sa ostiya ug bino. Si Kristong nabanhaw, tinuod nga niya uban kanato sa iyang pagkapersona. Unsaon man nato paghulagway kining pagkanaan ni Kristo diha sa Eucharistia. Diha sa iyang kinaiya ang presensya ni Kristo usa ka una sakramento, usa ka presensyang tinuod pinagi sa mga timaan sa pan ug bino nga makita sa mga mata sa pagtuo. Ikaduha, personal, usa ka tinuod nga presensya siyang kaugalingon nga nakiglambigit sa simbahan og sa matag sakop siyang lawas diha sa espiritu. Ikatulo, presensya siyang lawas nga mahimayaon, dili sa kalibutano nga kahimtang kundi siyang nabanhaw mahimayaong lawas. Ang usa nga nabanhawng lawas ni Kristo, ang espirituhanong lawas nga gitugbang ni San Pablo sa natural nga lawas. 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 44. Kansang sakramentong presensya ana sa tanang tabernakulo sa tibuok kalibutan. Ikaapat, buhi og malungtaron diha sa gikonsagrahan nga pan og bino nga buhi og malungtaron, timaang mabungahon sa iyang gugma alang kanato og nagdapit kanato pagtubag sa maong gugma. Tataw nga adunay mga utlanan ang presensya sa Eucharistia. Ang atong pakigtagbo kaniya dili sa linawas sama sa atong gihimo uban sa mga higala, kundi pinaagi sa bayhon
sacramental signs sa pan ug bino. Lahi sa atong pakigsulti sa mga higala, maglisod kita usahay pagtino kung si Jesus ba ang nakigsulti kanato o kita balang sa atong kaugalingon. Sanglit ang atong pakigsulti o pakigtagbo kaniya, nagasandig man sa pagtuo. Atong tinuon kini diha sa lapad nga kahimtang sa atong responsibilidad nga personal o katilingbanon isip Kristiyano. Sa katapusan, kini mga utlanan sa presensya ni Kristo, nabanhaw diha sa Eucharistia, naghagit kanato sa pagbug-os o paghingpit sa atong pakihiusa kaniya. Maranatha, dali Ginoong Hesus. 1 Corinto Kapitulo 16, versikulo 22. Ang tinuod nga paglaom ni Kristo diha sa pan ug bino nakahagit sa pagtuo sukad pa sa panahon sa pagsaan ni Kristo nga siya mahimong kalanon og ilimnon sa iyang mga tinun-an. Daghan sa naminaw kaniya gilainan kining pagkasultiha kinsa may makadawat niini. 1 Kapitulo 6, versikulo 60. Gitubag ni Jesus pinaagi sa pagpunting siyang pagsaka sa langit o ang paghimaya sa anak sa tao. 1 Kapitulo 6, versikulo 62. Ang Ebanghelyo, naghimugat gayon sa pagkatinuod sa presensya ni Kristo o sa espirituhanong pangaon sa mahimayaong lawas ug dugo ni Kristo. Ang Espiritu, mao ang naghatag kinabuhi. Ang mga pulo nga akong gisulti, Espiritu og kinabuhi. 1 Kapitulo 6, versikulo 63. Busa duha ka sukwahing pagsabot ang angay likayan, ang taphaw nga materialista nga pagsabot sa pagkabalhin sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo, gisip nga mga og tao, kanival ang mukalawat. Ikaduha, ang kaatbangsang sayop mao ang panahon dinhi pasabot nga ang kabalhinan usa lamang ka simbolo usa ka paghulagway nga nagsalikway sa tinuod nga pangaon og pag-inom sa Ginoo. Diha sa Eucharistia di ay ang pan og bino isip kalanon og ilimnon nakabatog bag-o, lawom og personal nga kahulugan og katuyuan. Ang personal nga pagtugyan ni Kristo siyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Kining maong bag-ong kahulugan og katuyuan nagagikan sa radikal nga pagkabalhin sa sustansya sa pan og bino nga gitawag sa tradisyong Katoliko nga transubstantiation, kung pag-ilis og sustansya. Kini nagpasabot nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ang yutan-ong sustansya sa pan og bino nabalhin ngadto sa usa ka sustansya nga lahig pagkamao, ang mahimayaong lawas og dugo ni Jesucristo nga gilansang og nabanhaw. Busa diha sa Eucharistia, ang ordinaryong pan og bino abot sa yuta og kultura na usab aron pagdala sa nabanhawng Kristo ngari kanato diha gayud sa iyang makaluwas nga sakripisyo. Ang ilang pag-usab nagdalag kahimtang sa kulahian, eschatological form. Sanglit na himo silang pagkaon nga dili madunot, kun pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon. Kining pagkausab sa pan og bino pagatan-awon sa panglantaw ni Kristo isip manunubos nga nabanhaw og maoy sentro nga maghiusa sa tibok linalang. Diha kaniya magpadayon ang tanan. Kulusa Kapitulo 1, versikulo 17. Sanglit diha sa iyang mahimayaong lawas, si Kristo naglangkob og nag-ihap sa tanan diha kaniya. Busa ang nag-usab nga pan og bino, nag-aninaw sa paghimaya sa tanang butang sa bag-ong panahon nga gisugdan na sa pagkabanhaw ni Kristo apan nga mahingpit unya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Ang tanang linalang nangandoy nga malingkawas sa kaulipnan sa pagkadunot o muambit sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Diyos. Roma Kapitulo 8, versikulo 21. Kita usab ginasahan sa Espiritu Santo, nangaghu sa kailadman samtang nagahulat sa kaluwasan sa atong mga lawas. Roma Kapitulo 8, versikulo 23. Karon si Kristo nagtuko nining sakramento nga nagsaulog siyang sakripisyo sa krus sa maong katuyuan og misyon sa pagluwas sa tanan. Sa kausahan nga nahitabo diha sa Eucharistia, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, ang pan og bino nahimong mga timaan sa aniana apan pagahingpiton pa nga pagluwas sa tanang kabuhatan.
Busa atong makita nga ang Eucharistia dili lamang usa ka paghandom sa kasakit o kamatayon ni Kristo, ni kahimanan lamang karon sa paghatag og grasya sa atong mga kalag. Usa-usab kini kasaad sa atong umaabot nga himaya. Busa diha sa pagkonsagrar sa ustia, diha sa misa, kita mituaw, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik kanhi. Diha sa pangalawat, ang pari nangaliupo nga malikay kita sa tanang kadaot og sa sala, samtang nagapaabot kami nga malipayon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Busa sa tanang mga misa, atong gipalanog ang karaang pag-ampo, Maranatha, dali Ginoong Hesus. 1 Corinto Kapitulo 16, versikulo 22. Ang Vaticano II naghulagway ni ining maong kaulahi ang eschatological sangkuanan sa Eucharistia. Si Kristo nagbilin sa iyang mga sumusunod og saad nining paglaom og pagkaon alang sa panaw diha sa sakramento sa pagtuo, din ang natural nga abot sa yuta, mga bungang hinaguan sa tao, mabalhin ngadto siyang mahimayaong lawas og dugo, isip panihapon sa maigsoong nagkatigom og pagtagamtam sa langit ng bangkiti. Ang paglaom sa maabot nga himaya gipadayag diha sa pagsaulog sa Eucharistia isip pagkaon sa kaulahiay hangtod sa iyang pagbalik. 1 Corinto Kapitulo 11, versikulo 26. Og sinunod ang karaang pagbansay sa simbahan, ang Eucharistia ihatag ngadto sa himatyon isip biatikum, uban kanimo sa dalan. Hinatagag kusog sa lawas ni Kristo, ang Kristiyano nakabatog saad sa pagkabanhaw siyang paghalin gikan nining kinabuhia. Labot pa kining Eucharistikanhong paglaom naglakip sa magtutuo o sa tibuok kalibutan. Ang atong gipaabot mao ang bag-ong langit o bag-ong yuta, diin sumala sa saad ang kaangayan sa Dios magpuyo. Ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Kining paglaom sa maabot nga himaya may usa ka linamdagan o gigamhan sa espiritu nga malakang sa pagtubo nga misama ni Kristo sa tibok kinabuhi. Ang ikaduhang prepasyo sa misa sa Sagrada Eucharistia nag-ampo. Mianhi kami nining katingalahang sakramento aron makakaon diha sa imong lamisa og motubo sa pagkasama ni Kristong nabanhaw. Ang Vaticano II mihilagway kung giunsa ni Kristo pagtandog karon sa makasing-kasing sa mga tao pinagi sa Espiritu Santo. Kinsa nagpalihok, nagputli ug naglig-on sa mga pangandoy sa tao sa langit ng pulianan og sa mahigugmaong pag-alagad aron paghimo sa kinabuhi nining kalibutana nga mas makitawhanon. Diha sa Eucharistia, ang makausab nga gahom sa Espiritu Santo mao ang nagpahigayon sa pagbalhin sa pan og bino ngadto sa lawas og dugo ni Kristong nabanhaw. Og sa kausahan sa mga magtutuo mao nga ang Espiritu Santo makaduha sang pita. Epiklesis. Umanhi ka ni ini mga gasa og himua silang balaan aron mahimong lawas og dugo sa Ginoong Hesukristo. Aron kami nga nabusog sa iyang lawas og dugo mapuno sa Espiritu Santo og mahimong usa ka lawas, usa ka espiritu diha ni Kristo. Usa ka masilakong hiya sa Katolikong pag-ampo mao ang debosyon sa Santisimo Sakramento. Ang pagsimba sa Eucharistia mao ang sentro din ang tanang debosyon nagapadulong. Karon ang batasan sa paghipos sa gikonsagrahan nga ustia sa sinugdan gibansay alang sa viatiko kon pagpakalawat sa mga himatyon alang sa mga masakiton og ang may kabilinggan sa lawas. Kining maong pagbansaya ning sangpot ngadto sa dalaygong batasan sa pagsimba sa langit ng kalanon, ang sagrada ustia nga gihipos diha sa mga simbahan. Ang pagtuo sa tinuod nga pagkanaa sa Ginoong Hesukristo diha sa sakramento sa gugma, natural nga milambo ngadto sa naglain-laing debosyon sa Eucharistia. Ang pagduaw sa Santisimo Sakramento, ang Ora Santa, ang bendisyon sa Santisimo Sakramento og ang nalukop sa tibok simbahan nga kasulugan sa Corpus Christi. Ang pisipito mipasupot sa nagkadako nga debosyon nga kinaham sa mga tao ang perpetual Eucharistic adoration tungod kay ang presensya sa nabanhaw nga Kristo diha sa Eucharistia
dili lumalabay nga gasa kunili malungtaron, dili relasyon sa usa kunili sa usag-usa, dili lamang linawas kunili personal og espiritual, dili lamang ning kalibutan kundi bisan luyo sa kamatayon ngadto sa kinabuhing dayon. Dili maihap ang Pilipinong Katoliko nga nakakaplag kapuno sa ilang kinabuhi sa paagi nga talagsaon diha sa personal nga debosyon kang Kristo sa Santissimo Sacramento. Ang pag-ampo at tubangan sa Santissimo makadani kanato ngadto sa mas lawom nga pag-ambit sa misteryo sa Pasko ni Kristo. Makatagamtam kita siyang labing suod nga pakighigala, makapabuhagay kita sa atong kasing-kasing, makahalad sa tanan nato mga nauhuna og buhat uban kaniya ngadto samahan diha sa Espiritu Santo. Masinati nato ang paglawom sa atong pagtuo, paglaom og paghigugma, maalimahan ang atong mga Kristohanong panglantaw og malig-on ang atong kahimtang aron usab kita labaw pang makaadlagad nga mahigugmaon sa uban sa daklit ang pagkasuo ni Kristo diha sa Santissimo Sacramento. Makatabang kanato sa pagbugko sa tanan sa ingon nga makapuyo kitag kinabuhi nga sibo kaayo sa atong pag-ampo og pagsimba. Sa pagbukha dining uluhana gipunting nato nga ang Eucharistia mao ang nagiusa og nagbugko sa tanang kamatuoran sa Kristohanong pagtuo. Kay diha sa Eucharistia kita nagsimba sa Santissima Trinidad. Pinagi sa paghandom sa misteryo sakripisyo sa Pasko sa anak nga natawo na banhaw si Jesucristo. Gisaulog sa og diha sa iyang lawas ang simbahan. Pinagi sa seremonyas sa mga timaan sa pangaon din ang linalang nga kinaiya sa pan og bino giilisan sa mahimayaong lawas og dugo sa atong manunubos nga nabanhaw. Nga ang gasa sa pan og bino gihatagag kahulugan sa kaulahian ang saad sa kinabuhing dayon, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Tungod niini, ang Eucharistia nagtanyag kanato og way kinutubang tubod sa makaluwas nga makamatuuran og paglamdag. Si Kristo diha sa Eucharistia tinuod nga Emmanuel, ang Dios uban kanato. Ang adlaw gabii ana siya sa atong taliwala, giuli niya ang maayong batasan, gialimahan ang mga bertud, gihupay ang mga gisakit, gilig-on ang mga mahuyang. Gitanyag niya ang kaugalingong panig-ingnan ngadto sa pagkamapabsanon sa kasing-kasing nga mangita dili sa kaugalingong interes kundi ang iya sa Dios. Sa daklit ang Eucharistia nag-umol og usa ka gugmang katalingbanon, social love, din ang kayuhan sa daghan mao ang ipatigbabaw labaw kaysa kaugalingong pangandoy. Kay ang Eucharistia nagtug-an kanatog usa ka dili kalikayang kamatuoran, susama ra kitag katakos at tubangan sa Dios libot sa talad sa Ginoo. Pangutana og tubag, giunsa sa Eucharistia paghiusa ang ikatulong bahin nining katesismo, ang Eucharistia nahimo sa gahom sa Espiritu Santo, gisaulog diha sa katalimbang Kristohanon ang simbahan, sentro sa pag-ampo og pagsimba, purong-purong sa mga sakramento sa pagsakop, ang bunyag og perma, kalanon sa kinabuhi nga nalig-on sa mga sakramento sa paghiuli, og saad nga aniana apan pagahimpiton pa diha sa bangkiti sa langit uban sa Dios. Unsaon nato pagtuon ang Eucharistia? Sa pagtuon sa Eucharistia, likay nato ang pagpalabi sa pangatarungan, kundi hinuon pangitaw nato ang mas lawom, personal o maampuon nga pagsabot nining dako iyamot nga misteryo sa pagtuo o gasa sa gugma sa Dios ngari kanato. Unsay gitudlo sa pagtuong Katoliko bahin sa Eucharistia? Ang Eucharistia usa ka simbahanong buhat nga gihimo sa tibok lawas ni Kristo. Si Kristo isip ulo og kita ang mga sakop. Tinukod ni Kristo diha sa katapusang panihapon. Isip sakripisyo og pangaon, usa ka handumanan sa kasakit, kamatayon og pagabanhaw ni Kristo. Din ang nabanhaw nga Kristo tinuod nga anaa. Dala ang saad sa kaulahian ang umaabot nga himaya. Unsa nato pagsumada ang tibok misteryo sa Eucharistia? Ang Eucharistia mao ang panukarang buhat sa pasalamat pagsimba sa simbahang Katoliko
nga naglangkob sa sakramento sa sakripisyo, sakramento nga kalawat o sakramento nga presensya. Giun sa pagkasentro ni Kristo diha sa Eucharistia, isip tinubdang sakramento, si Kristo mao'y kagikanan, tigbuhat og bug-os nga tigpadayag sa matag usa sa mga sakramento. Diha sa Eucharistia, si Kristo mao ang labing halandong magsisimba nga naghalad sa Amahan. Sa hingpit nga sakripisyo, din siya ang pari og biktima. Diya sa balaang pangaon sa pakikiusa, din siya ang kalanon alang sa kinabuhing dayon nga sa tinuuray ania kanato sa bayhon sa paan og bino. Unsaon pagkahimo sa Eucharistia nga pag-ampo? Ang Eucharistia pag-ampo tungod kay naghalad kini og hingpit nga pagsimba sa Amahan. Sa sakripisyo sa krus sa anak nga nagpakatao, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, ang 5 katumong sa tinuod nga pag-ampo matuman diha sa Eucharistia. Pasalamat, pagdayeg ug pagsimba, pangayog pasaylo, pangilaba sa makinahanglan og paghalad. Unsa may kalabutan sa Eucharistia sa atong kinabuhi, ang tanan nato mga buluhaton matag adlaw ang iyang ihalad ngadto sa Amahan, uban sa mahal nga lawas sa Ginoo diha sa pagsaulog sa Eucharistia. Ang misa makahugpong o makapalawom sa atong ordinaryong kalihukan, pinagi sa paghalad nila ngadto sa Dios, ingon man pinaagi nining maong mga kalihukan atong mapuy-an ang santos nga misa. Giunsa sa Eucharistia pagkasakripisyong sakramento. Pinagi sa Eucharistia ang sakripisyo sa krus ni Kristo didto sa Kalbaryo nahimong ania dinhi kanato uban siyang makaluwas nga gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Ang misa ug ang sakripisyo sa krus mao ang usara ka sakripisyo. Si Kristong pari og biktima nga nagpakamatay alang sa kaluwasan sa tanan, maura ang Kristo sa misa ug sa krus. Ang paagi lamang ang nagkalahi. Ang kamatayon dugoon sa krus ni Kristo nahimong ania karon kanato sa dili dugoong paagi tungod sa mga lihok og pulong nga gitoko ni Kristo sa katapusang panihapon. Unsay nakapalahi sa sakripisyo ni Kristo? Ang pagkabanhaw ni Kristo naghimo siyang sakripisyo nga lahi. Sanglit pinaagi siyang pagkabanhaw, si Kristo nahimong buhing sakripisyo nga naa sa Eucharistia og nangama alang kanato diha sa tuo sa Dios. Roma Kapitulo 8 versikulo 34. Ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang katapusang gutlo o ginatumyan siyang pagtubos sa kalibutan ug ang unang gutlo siyang bag-o mahimayaong kinabuhi diha sa espiritu isip na banhaw nga Ginoo. Nganong handumanan man ang Eucharistia? Diha sa katapusang panihapon, si Kristo nagmando sa mga apostol, buhata kini aron paghandom kanako. Lucas Kapitulo 22 versikulo 19. Nagsunod kini sa karaang batasan sa pangaon sa Pasko din sa pagsaulog sa handumanan sa paglingkawas ni Yahweh sa Israel diha sa Exodus, nahimong ania karon dinhi pinagi sa gahom sa Dios. Sa samang pagkaagi, ang Eucharistia nagdala kanato sa makaluwas nga presensya sa nabanhawng Kristo, diha mismo siyang hingpit nga sakripisyo sa gugma. Nganong gitawag ang Eucharistia sakramentong kalawaton? Si Kristo nagtukod sa Eucharistia didto sa katapusang panihapon aron ang tanan makaambit siyang lawas ug dugo og mahimong usa ka lawas uban kaniya. Ang Eucharistia di ay usa ka pangaon sa komunyon, timaan sa panagiusa og bugkos sa gugma. Giunsa sa Eucharistia pagkabot sa panaghiusa og gugma. Si Kristo migamit sa natural nga mga elemento sa pangaon, pagsalusalo, paghinabi og pag-ambitay sa pagkaon og ilimnon aron masinati nato ang iyang makaluwas og mahigugmaong presensya. Diha sa Eucharistia, si Kristo og ang katawhang Kristohanon nagtubag sa kahiladman sa tawhanong kagutom, sa gugma og pagdawat, sa pagsabot og pagsinabtanay, sa tin-aw nga tumong sa kinabuhi og sa kangayan og kalinaw diha sa atong katilingban. Giun sa paghimo sa misa nga sa magpangaon, diha sa kasulugan sa Eucharistia kita gidapit ang liturhiya sa pulong, ang mga pagbasa, ang homilya, krido, nagpahigayon sa panagsultihanay, libot sa kananan,
Dayon ang liturhiya sa Eucharistia nagsunod sa upat kalakang nga gihimo ni Kristo. Gikuha, pag-andam sa magasa, gipanalanginan, Eucharistikanhong pag-ampo, ang pagpikas sa tinapay, o ang paghatag nga mao ang pagpangalawat. Sa may kahulugan sa pan ug bino da sa Eucharistia. Ang pan ug bino mao ang pagkaon ug ilimnon da sa Eucharistikanhong pangaon, isip abot sa yuta gikan sa Dios o ginama sa kamot sa tao, sila naghulagway sa panagtambayayong sa Dios o sa katawhan diha sa pagkaon alang sa kinabuhi. Ang mahimong lawas ug dugo ni Kristo diin siya anaa gayud sa tibok niyang pagkamao ubos sa bayhon sa pan ug bino. Ang paggamit sa pan nga way patubo nagpahinumdom sa Exodus sa kanhi ay ang Eucharistia usab usa ka Exodus nga naghulagway sa kaputli o kabag-o nining bag-ong pan sa kinabuhi. Ang bino naghulagway sa bunga sa parasan ni Yahweh sa Israel o kang Kristo nga mao ang tinud nga parasan sa Dios. Juan Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod 8. Unsa may mga bunga sa pagkalawat? Makapahiusa kanato kang Kristo, makaiway kanato sa sala, makapahiuli kanato sa usag-usa, o makatukod sa kristanong katilingban ang simbahan. Unsaan sa Eucharistia pagkapresensyang sakramento? Diya sa Eucharistia si Kristo ana sa katawhan nga nagkatigom, sa pari nga nagsaulog, sa gibasang santos nga kasulatan, og sa tinuuray og sa kanunay diya sa bayhon sa pan ug bino. Unsay mga utlanan sa presensya ni Kristo? Ang presensya ni Kristo dili linawas, makita og madungog lamang pinaagi sa pagtuo, puno apan nag-agda kanato sa pag-ampo, dali Ginoong Hesus. Ang naandan natong imno, aduro ti nagpadayag niini. Tinud-anay akong nagsimba kanimo, Diyos nga natago, kinsa lunlong natago sa bayhong sakramento, ni ang mata, kamot ug dila, may katakos pagtultul kanimo. Didto sa krus ang pagka-Diyos maulamay natago, apan dinhi natago usab ang imong pagkatao. Hesus, sa akong pagsudong sa imong tinabunang presensya, ako nag-ampo nga unta sa binuksan mong nawong makakita og magsadya sa pagtan-aw sa imong himaya. Amen. Giunsa man pagkausab sa pan og bino diha sa Eucharistia? Diha sa Eucharistia ang pan og bino isip pagkaon og ilimnon, nagkuha og bag-ong personal nga kahulugan, transsignification, og katuyuan o tumong, transfinalization, gikan sa bag-ong pagkamao diha sa pan og bino, transubstantiation. Dili kini usa ka magic, din ang usa ka sustansya, gibalhin ngadto sa laing yutan-ong sustansya. Ang tinud mao nga ang ordinaryong yutan-ong pan og bino giilisan og bag-o, dili ordinaryo og labaw kataas nga matang sa pagkamao. Ang nabanhaw nga Kristo dili na kini pagkaon nga madunot, kundi pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon. Juan Kapitulo 6, versikulo 27, ang mahimayaong nabanhaw nga Kristo. Unsa nato pagsabot kining maong pagbalhin? Ang pagkabalhin sa pan og bino ngadto sa nabanhaw nga Kristo, pagasabton sulod sa masalapad nga misteryo, din ang nabanhaw nga Kristo nagpahigayon sa tanang butang. Kulusa Kapitulo 1, versikulo 17, og nagdalag kaluwasan sa tanang linalang nga nag-agulo, aron malingkawas gikan sa kalipnan sa dotan og makaambit sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Roma Kapitulo 8, versikulo 21. Ang Eucharistikanhong pan og bino di ay nag-aninaw sa mahimayaong pagbag-o sa tanang linalang diha sa nabanhaw nga Kristo unya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Giunsa ni Kristo pagkanaa sa Eucharistia? Ang nabanhaw nga Kristo ana sa Eucharistia dili sama sa butang nga material kundi sa personal nga presensya ubos sa bayhon sa pagkaon og ilimnon, pan og bino, sa buhi malungtaron nga presensya diha sa iyang nabanhawng mahimayaong lawas. Giunsa sa Eucharistia pagkasaad sa maabot nga himaya?
Diha sa Eucharistia, si Kristo nagbilin kanatog saad sa atong kagalingon, pagkabanhaw o bag-ong kinabuhi, pagkaon alang sa panaw o pagtilaw sa langit ng bangkiti. Ang pagsaulog sa Eucharistia, hangtod sa iyang pagabot, may usa ka pangaon sa kaulahiay, eschatological meal, nga nagdalag paglaom sa matag magtutuo og ingon man usab sa tibok kalibutan. Giun sa paglihok sa Espiritu Santo diha sa Eucharistia. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ang atong maggasa sa pan ug bino nahimong balaan sa ingon nga nahimong lawas og dugo sa nabanhaw nga manunubos og naghiusa kanato ngadto sa kalawas usa ka espiritu diha ni Kristo. Unsa kam hinungdanon ang debosyon ngadto sa Santisimo. Ang pagsimba sa nabanhaw nga Kristo diha sa Eucharistia nagdani kanato ngadto sa labang pagkasuod kang Kristo. Nagpalawom sa tong pag-amit siyang misteryo sa Pasko og nahimong sentro sa tanang mga debosyon. Dugang pa nag-umol kini sa katalimbanong gugma uban sa tanang nag-ambit sa makaluwas nga gugma ni Kristo.